sila ni Kirara. Sige, nga naman. Mangatan yung saging ba? Mubalik ka dito sa kasagingan ni Dudong Pawiks. Na, pasig masakpan na jud taan eh. Hapit beta nasakpan na tong niagi. Dili lagi na. Dili lang ta dito dapit sila ang balay. Dito lang ta sa unahan ba kay may daghang bunga. Sige, nadi kay nagitan dito. Tara, tara. Habiso na to ba? Hello? Sirado man, Clear. Atong liliing Clear, basi naa si Kirara diya ba? Sige. Kirara! Uy! Maria, Clear! Naalagi mo! Nade mo, Mama Kirara? Wala! Nilakaw to sa merkado! Yes, timing kayo. Uban sa mua. Manguha tag saging ba? Sige, pabuta ko sa gawas. Yes. Asa man ta manguha saging? Mubalik ka sa kasagingan ni Dudong Pawiks. Inaaparoy dagang saging dito ba? Unya, di ka ta masakpan. Dili na ta moagi dito sa iyang balay. Dito na ta sa unahan manguha saging. Sige, tara. Tara. Rara, lingi-lingi mo sa palibot ba? Basig na po sa Dudong Pawiks ba? Dali no. Uy, kani Maria, mauni. Kana pa o. Ayaw na, lingod ba na? Dito ta sa nahan, tara. Ay, tapos na na. Hala. Ito ka, Maria? Naman si Dudong Pawiks dito, oy. Haa? Manakot ta. Labig kahoy diri kay suking hangin gahapon. Hanin pa man ni harbiso ni sagingan eh. Mga sunod simana siguro pwede na ni harbison. Iwason lang ko ditong hawan diri kay uli ang taod-taod. Uy, isa man banha. Saba man kaayo mo, tanawa si Dudong Pawiks oh. Murag nakadungog sa tuwa ba? Tanawa. Anong lagi mo ba? Saan itong saba dito? Dove? Tago mo kini aksyon og duol si Dudong Pawiks diri. Uy, kalas gawal matagakan yung takog lubi ba? May gana ni hawak ko. Di ko tantong di malas oh. Igugin pa kong ulo ani ba? May gana na nakunadunggan itong tingog oh. Buro pa itong mga bata na po ito ba? Uli na ko. May gana ako ng taga kaglubi. Hala pa dulong si Dudong Pawiks diri. Yes, kuha ang ng saging ron. Yes. Dali ang Maria. Lawak yun dito, Clear. Yes.